Gireklamo sa mga konsumador sa Butuan City Water District ang kahinay ug usahay walay tubig sa mga niaging adlaw. Ani ang report ni May Jess. Gipakita ni Ben Piral ni adtong Martes ang pag-abri sa gripo aron pa matudan ang kahinay sa agas sa tubig. Naperwisyo ang buluhaton sa panimalay sa pamilyang Piral tungod kay sukad weekend hangtod sa mga unang adlaw ning simanaha, kundi liman hinay, walay tubig nga moaga sa gripo sa pipila ka mga balay nga konsumador sa Butuan City Water District. Perisyo kayo sa mga tao nga nagtrabaho kayo sa di makaligo, labi na kadtong walay gipondo nga dagkog laton nga makapondo na ng kabiyo na. So ayon ta nga maaksyonan kini sa taga Water District nga ang amo din ni linya sa duungan maayo. Sumala usab ni Ginang Palab sa Lima, maayo na unta ang serbisyo sa BCWD tungod kay bag-ura ni taas ang singil sa tubig. Uminto na ba sila karon ang minimum? Imbis kay 105 nahimo nag 126. So kuha na gid nila ila pong pagserbisyo permanente sad nga. Gisulayan sa ABS-CBN News Team nga makuhaan og pahayag ang BCWD apan wala ang mga otorisado opisyal nga makatubag. Sa pinakaulahing emergency press release ni ini, nihinay ang aga sa tubig sa mga nilabayang adlaw tungod sa gipahigayong maintenance works. Para sa TV Patrol Caraga, Medias Patrol sa Pilipino.